paano parang maayaw ginaog sabot butang gina ninyo sa kuan ba kuan gis barangay makamura kung binaylo ay inyo mga sinampian yan dahil makabot na ang dili maayo minta mga anak sa barangay mo mag kuan gay Okay na, hindi na buwa pa. Nabuwa ang matali. Dapat tali. Wala, lagi. Tanong sa bumo pa.